2 Samuel 18. Unya, gitigom ni David ang mga tawo nga mikuyog kaniya ug nagtudlo siyag mga komander sa taglinibo ug sa tagatos. Unya, gipadala ni David ang iyang kasundaluhan ug gibahin niya tulo ka pundok. Ang usa ka bahin ubos sa pagmando ni Joab, ang ikaduha ni Abisai nga anak ni Seruia ug igsuon ni Joab, ug ang ikatulo gimandoan ni Itay ang Hitihanon. Ug giingnan sa hari ang mga tawo, "Mauban ako kaninyo sa panggubatan." Apan miingon ang mga tawo kaniya, "Aya pag-uban, kay kun managan kami dili mangita kanamo ang mga kaaway. Bisan pagkatunga kanamo mga matay, dili sila mahinukon kanamo. Apan ikaw balig 10,000 kanamo. Busa mas maayo pa nga magpabiling ka sa syudad o padad-ilang kami hinabang." Mingon ang hari kanila, "Buhaton ko ang giila ninyo nga labing maayo." Busa mitindog ang hari sa daplin sa ganghaan samtang nang labay ang tibuok kasundaluhan sa ginatos o sa linibo. Ug mingon ang hari kang Joab, kang Abisai o kang Itay, "Tungod kanako ayaw unsaa si Absalom." Ug nakabati ang tanang tao sa gisugo sa hari ngadto sa mga komander mahitungod kang Absalom. Busa mipaingon sa panggubatan ang kasundaluhan ni David batok sa Israel ug nagkasangka sila didto sa lasang sa Ephraim. Ug didto nabuntog ang Israel sa mga sundalo ni David. Ang nangamatay ni atong adlaw 20,000 katawo. Mikaylap ang panag-away sa tibuok kayutaan ug niadtong adlaw mas daghan ang nangamatay tungod sa kalasangan kaysa espada. Ug gikasugat ni Absalom ang mga sundalo ni David. Nagkabayo si Absalom sa iyang mula ug nahiagi ang mula ubos sa mga dagkong sanga sa mga dagkong kahoy ug nasangit ang iyang ulo sa kahoy samtang mipadayon pagdagan ang mula ug nagbitay siya. May nakakita kaniya og misulti kang Joab. "Nakita ko si Absalom nga nagbitay sa usa ka dakong kahoy." Mingon si Joab sa tawo, "Nakita mo siya? Ngano wala man nimo siya patya? Ikalipay ko unta ang paghatag kanimo. Napulo ka sensilyo nga plata ug usa ka bakos." Apan si Joab giingnan sa tawo, "Bisag gikuptan ko pa ang 1,000 ka plata, dili ko idapat ang akong kamot sa anak sa hari, kay nakadungog kami sa gisugo sa hari kanimo, ug kang Abisai ug kang Itay, nga kinahanglan dili unsaon si Absalom. Sa laing bahin, kung gipatay ko pa si Absalom o unya mahibalo ang hari nini, dili ka manggilabot." Mingon si Joab, "Dili ka na tinuod. Pakit-on ko ikaw sa akong buhaton." Unya, mikuha siyag tulo ka bangkaw o gihansak niya kini sa kasing-kasing ni Absalom, samtang siya buhi pa o nagpitay sa kahoy. Unya, ang napulo ka batan-on nga tigdala sa mga hinagiban ni Joab, mialirong kang Absalom, o gidunggab nila siya o namatay si Absalom. Unya, gipatingog ni Joab ang trompeta ug ang mga sundalo mihunong paghukod sa mga Israelita kay mao may sugo ni Joab. O gidala nila si Absalom o gitambog nila sa usa ka gahong didto sa lasang o gitamukan nila og daghang bato. Unya nanagan og namauli ang mga Israelita sa ilang tagsa-tagsa kabalay. Sa buhi pa si Absalom, nagpatindog siya og usa ka haligi didto sa walog sa hari
Kay miingon man siya, wala ako'y anak nga lalaki nga makadala sa akong ngalan. Busa ginganlan niya ang haligi sa iyang ngalan ug hangtod karon ginganlan kinig monumento ni Absalom. Niini nga higayuna miingon si Ahimaas nga anak ni Sadok, padtua ako sa hari aron pagpahibalo kaniya nga giluwas siya sa Ginoo gikan sa iyang mga kaaway. Ug giingnan siya ni Joab, ayaw karon sa lain ng adlaw kay namatay ang anak sa hari. Unya mingon si Joab sa kusi Hanon, lakaw sutihi ang hari sa imong nakita. Ang kusihanon miyukbo kang Joab o midagan. Unya si Ahimaas mingon kang Joab, bisag unsay mahitabo musunod ako sa kusihanon. O si Joab miingon, nganong moadto ka man anak ko, nga nasayod ka man nga wala ka kay ganti nga mapaabot sa imong pagbalita. Miingon siya, bisag unsay mahitabo moadto ako. Husa giingnan siya halalakaw. Unya si Ahimaas midagan agi sa patag ug hiunhan niya ang kusihanon. Nining higayuna naglingkod si David tunga-tunga sa duha ka ganghaan ug misaka ang gwardiya sa atop sa ganghaan agi sa kota. Unya nakita niya ang usa ka tawo nga nagdagan ug misinggit ang gwardiya ug gibaltaan niya ang hari. Mingon ang hari, kung siya rang usa may ibalita siya kanako. Ug sa hinay-hinay nagkaduol siya. Unya ang gwardiya nakakitag laing tawo nga nagdagan usab ug ang gwardiya mitawag sa bantay sa pagtahan og miingon, may laing tawo nga nagdagan. Ang hari miingon, siya nagdala usab og mga balita. Ug miingon ang gwardiya, ang naguna samag ginagana ni Ahimaas, ang anak ni Sadok. Mingon ang hari, maayos siyang tao ug nagdala siya mga maayong balita. Unya mitawag si Ahimaas sa hari, maayong balita. Unya miyukbo siya sa hari ug miingon, daygon unta ang Ginoo nga imong Dios nga naghatag kanimong kadaugan batok sa mga tawo nga misukol kanimo kamahalan. Ug nangutana ang hari, kumusta man si Absalom? Mitubag si Ahimaas, sa pagsugo ni Joab kanako, nakita ko nga didto'y dakong kagubot apan wala ako masayod og unsa kadto. Mingon kaniya ang hari, padaplin lang una og tindog diha. Busa may padaplin siya. Unya miabot ang kusihanon og miingon, maayong balita alang sa akong agalon nga hari. Kay giluwas ka sa Ginoo niining adlaw sa tanan nga nagkigbatog kanimo. Nangutana ang hari ngadto sa kusihanon, kamusta si Absalom? Ug ang kusihanon mitubag, mahisama unta kang Absalom ang tanan mong kaaway kamahalan. Natandog ang pagbati sa hari, misaka siya sa lawak ibabaw sa ganghaan ug mihilak. Ug sa iyang paghilak mingon siya, O Absalom, anak ko, Absalom, anak ko, maayo pa unta nga ako'y namatay. O Absalom, anak ko, anak ko.